Di anak ko aning kahoy nga ningon sila milagrosong kahoy kay ug unsa imong pangayoon ihatag unya ako. Pero di na ko pagkailara ang kahoya kay nangayo ko nga mausab akong gitsura unya madaghan akong asawa. Hantod karon wa mausab ang gitsura, wa pay asawa, gikinamot ko lang. Ay, katong usa ka tawo nga nangambisyon ganiha nga akong nadunggan nagyaw-yaw nga moari kuno siya kay pausab niya ang itsura kay pareha may problema. Wa jud mak uyab og babae. Unsa kay lami sa babae kung imong matilawan, no? Yay. Pugkat ng tawa na, mag-una-una ko diri kay muampo ang gito diri kay bantuganon man ni kahoy. Unhan ko to. Unya, ako na sad mo'y diskarte unsaon ako pagpausab ang iyang hitsura. Di anak ko. Di anir ko kay mga ri magyuturon. Una na ako. Wa gyud palibot ay napadung na. Asa ka ni napita ni makahuya siguro giingon atong kanang akong amigo nga na ako ni ko bligroso yung kayang kong kahoy ko no. Muna ka. Ko makita basta makita ang turong kay para maka magwapo sa kuki. Tay ay tani wa gitay uyab oy. Wala kitang makita gid ako ron. Murag makauyab jud kog mga 13 siguro ko buok. Di ka pero mauna siguro ang kahuya siguro. Muna giingon lang nga. Kanang kakaw ko no. Kanang himuonon og tabli. At ang mauna siguro na kailangan mo na mga santos ah. Ato na kon tudulon ko. Mauna gyud siguro ning kahuya siguro. Giingon lang milagroso. Atay. Ay, kahoy nga milagroso. Imo akong gwapo. Kay para gyud makauyab kog daghan. Kay para nindot yung kayo. Kay para bitaw makatilaw yung ko og unsay lami anak. Ilang giingon nga maabot na sa langit. Wala nga. Pagapuhay na ko kahoy milagroso. Dumbuang nagyaw-yaw na. Imuon ko na siya Kahoy gwapo. No? milagroso. Wa siya kalibutan. Pagapuhay taon ko kay para yun nga makauyab kog daghan. Ikaw uyab wa di uyab. Ako ako. Oh, ayaw kabalaka. Kay bag-uhon ko na imong hitsura aron makauyab kag daghang gwapa. Uy, salamat kayong kahoy taong milagroso. Kay imong giduog ang akong pag-ampo. Oh, karon piyunga ang imong mga mata kay aron inigbuka makita na nimo ang imong gwapo nga hitsura. Piyun ako kong mata kanigon ang milagroso ka. Di ba piyong ang mata? Piyun ako kong mata. Para nga, inigbukan ako. Puti na lang akong gwapo ha. Una karon, biyong gitaon kay para magwapo yung taon ko. Gipiyong na. Gusto di kang tanaw sa imong hitsura. Iwagang kahoy. Salamat Oh my kayo kay God. walang gipiyong akong mata. O di ara, tanawa imong hitsura. Mubukal ako iwagang Oh, kahoy. buka na, buka na. Iya, iya. Pare, pare, ulang na. Oh my God. Kinsa man ka? Ha? Kinsa man ka? Pareha ta na nga muyo. Kay kaluha ta, mura tag muklo. Imo lang di kong gibugal-bugalan di. Nagtuo ko ang hiwagang kahoy mo imong nitubag nako. Dili bugal-bugal ni. Kay ang imong hitsura nakita. Wa ka pud mausa bang hunang. Ikaw ni man ka. Ay, ano? Ay, ano?